Okay. Mayor. Sir Manuel, salamat kayo sa iyong pagganhino. Dako kining nakatabang sa pagpasabot sa ato mga katawan sa lungsuranon sa Clarin, hilabi na sa ato ang mga barangay level, bahin kaning ginatawag natong ESF. So sa pagkakaroon, wala pa gitay mga panghitabo, zero case pa kita sa ESF sa lungsod sa Clarin. Gusto na nawagan ako sa mga lungsuranon sa Clarin nga dili ta magpanik, magmatngon ta, pero kinahanglan magmatngon gyud ta sa ato matag barangay. Magbinantayon ta, Sir Manuel, no? Hangyo ko sa mga lungsuranon, magbinantayon ta kining ginatawag natong nga dili moabot sa ato ang lungsod or dili moabot sa atong barangay. Busa mapasalamaton kay ko sa inyong pagani, at least mamatabangan ko pag-inform sa lungsuranon sa Clarin pinaagi nga ang ato ang lungsod free pa sa ESF. So dili nila ihawon dayon lang baboy, Mayor, kay ako ba nabalaka man, di ba? Yes, nagkana kayong nabalaka nga ihawon lang baboy. Dili lang sa nato ihawon ng baboy. Kay ato na nang iikwan sa ato mga birthday, ang uban nagkabarato na, buhi pa, ilan na baligyan. So dili ta maangay magpanik, no? Ato ipadayon ang pagpanghinlo sa ato ang lagwerta, pagpangharon natong maprotektahan ang ato mga kahayupan dinhi sa lungsod sa Clarin. Labos na dili lawgag lamaw. Yes, labaw. Tinuod na si Manuel nga kinahanglan dili lawgag lamaw kay umunay usa makakontaminate og sakit sa ESF. Okay, si Mayor Jojo Roa Dragawan.